Adto na pud mi sa Budlasan, ngita na pud mi sudan dito. Hi guys, good morning. So, let's go guys. Magkaon na po ta dito sa Dapil sa Budlasan, manugba na po ta sudan adto. Kay tuwa si Papa og si Lister nangurinti, tuwa na, naguna na. Nanaron sila kuha dito. Oh, maapas sa lugba. Oh, baklay. Baklay kay Minos. Ari tikus daplin agi. Alas 8 may nagsugod dira sa Budlasan. Oh. Subay-subay, hinaot nga tagaan tag isda. Oh, anulhog na subos ang mga bibidak. So, nanami diri oh. Kulat ako diri sa landong kay nangyapon ko kabalo. Dala-dala ko sa akong balon dara. Ang balon ang tiil oh. Mga gulang na among tiil diri binaklay ning Budlasan. Kay puti idita. Agoy, magkasamad-samad pa kanang tunok. Nung mabibi o kanaran sa papa niya, mga sa makoy. Gamay pa mikuha. Mga 2 kilo. Bit-bit ni papa. Oh, namaklay sila sa babaw kay naaman sila ang hadlok pada. Ate, mga 2 kilo? Katong sa mga 1 kilo. Usaw sa kilo? Wala. Padulong na pod mis babaw. Ako ray tigdalas balon. Tigdalas kuha sa papa. Ani apas makuno. Baklay na pod mi subay-subay kuan. Kanang Budlasan. Bugat niya akong dala kay naitubig guys. Dala nagkahis papa kay magsugba na. Di pa oh. Dala doon. Anak na lang kay dako-dakog landong diha. Kahaling naman. Gigutom nagmaster. Hindi bugang kanan. Okay. Alam nang gorong. Maon tao. Oh, mangaon na ta. Kain tayo. Kainit kong lubot. Bagay ko kay init kay kong lubot ato. Saon. Kabulingot pa. Okay. Sabaw ko lamit na. Ano nga, gihurat nagsawsawan. Tukad, wala pa ko na ulag. Taon. Igutom ka gud, klaro kayo. Wala ka ulag ka na. So, karos baga, wala na sugba. Mangita pag ilo sulog ba? Munang ko ano ko. Na,
Marami. No? Ang tahon si Lister. Tarong ako ng rice ug kaon. Ay ko sige kay hinatag rabi na. Kurot eh. Ah, tilok noon. Asin bilin. Kurot na kaon. Sa layo sa panurot. Kurot noon. Magulat ako nila diri kay pauli mi. Di mi magdugay kay minus gamit ko. Igor mi nakasubag among gikaon na gani ka sa kahoy ang among gisugbag amay ra igor na mo nahurot. Gulat ako nila diri kay nangita pa sila og sudan. Panood-an na mo ari jud mi diri magsugba. Ari jud mi diri mo hunong kay mamahuway. Nya gutom man mga pud mi. Mura ra pud mi ga-picnic ba pero ngita na yung magsudan di ay. Malik sa agi kay Minas. Kung gibilin dress daplin kay nato sila dito sa Pikas, ari ra ko diri maghulat unya. Kaning busog unya bag ora mi magkaon diri. Mag-aso pa gaya na mo ang gihalingan diha unya. Naghulat ko nila diri unya duka. Ako ra usa. Ako sa diri na bilin. Wala kong ibilin diri niya. Gaduka na noon ko diri noon. Wala pa mi nauli guys. Wala pa mi diri sa budlasan. Wala pa sila naabot. Naghulat pa ko. Sinapanihog ng gangis. Kura usa. Para gyapon mi diri. Maura ni usa ka buk among kuha nga dako. Maura ni butan. Maura ni mo ang dadu pauli. Kabuok man na lang kay gisugba man na mo gagmay ganina mo mangikaon ubhap tani kabuok ka paksi tata usaan ni ron kay usar kabuok mo nakuha inanig dako ay bilin na din siya. Hala na sila nawala akong duka agoy hala sada koy ka iyan pa siyang kahoy kaputsit to kahoy nala di tulol ko agoy lala. Nagkalisod. Padulong kami pa uli. Yun nanay. Taas-taas eh. Jesus. But sige din makoy. Kita na ko iyang giguyod. Isang kahoy. Kahoy pa na koy. Yati. Ano? Buhi gani na? Number 8. Number 8. Dako na. Uli na kita. Muga abi na dako. Gamay na. Na lang. Malikos nila. Malikos ito. Kala agay. Gagay sa ako. Ayaw ko, mabasak ako. Duka na ba ako rin gahulat. Duka, dugay mo kayo sila. Kaswerte. Kagos kabuk ba es. Tapos kabuk Taiwan kamay. Manala dugang sa usa. Lugsot pa. Ayan, pauli namin kaya namin dalaw sa kabuo. Padulong namin pauli guys. Uli dami. Kaya namin dala sudan. Nang oriente po dahil. Diha dahil sila gasugod. Asam ni agi mga tawhana na. Kumukok agi diri. Gibiyaan ako nila. Nakadagang iro.
Unsala na? Naibais? Hala. Apa nih? Hiniwa naman. Gilimpihan, gilapuan. Dayong tunuan. Ikaw man. Yati na na ang baisa. Kahiwang bais. Sausawan. Oh. Papang pahako. Skubok. Mulai kupitin sa spader. Sas mama oh. Mama di man muka oh na. Mulai ra siya ka. Na kamera das papan nga ono. Kada sila muka sa musudan. Kamera magkangkang. Ano na lang. Kenala kayo. No? Asa mas Ito sa boss. dahil na. Masawsawan nga. Way patis. Ano yun? Kau mo gusto smack ng Taiwan ah? Mama ramalim kau na. Ako na doon. Mama si pungag mo. Mo. No, do. Wala ni punit sa bulado. Pwede boleh ke mo mga bulan. Nga ang bulado, wala na yung sudan lain. Bulan na lang masula. Kau naman. So kung kota na sa yahong lugaran pa. Bakit? Maganda yung kaon kay ulan. Oh, sobra. Wa kaurot sa papa. Sawsawar. Oh, bulado. Galuntod ang bulado. Oh, manamig ka os papa. Sila wala pa'y panyapon na. Daghan kay bulado. Galuntod ang ulo.